Kalibutan, ay, kamu, udah ibuwa mo yung number yung cellphone. Sa kalibutan. Okay. Ug gayon, atong makita, ug mabasa din sa Genesis chapter 1, ngadto sa 31. Kapilit mo. Kung diyon sa kwan, buhat ang kalibutan. Sa pagsugod sa Diyos, pagbuhat sa kalibutan, ug sa tanong butang sa kalangitan, ang kalibutan, kauang, ug walay hitsura. Ang kadagatan, gitabunan sa kangit-ngit, ug ang Espiritu sa Diyos naglihok ibabaw sa katubigan. Unya, niingon ang Diyos, nitungha ang kahayag. Nahimuon ang Diyos sa kahayag. Nahimuon ang Diyos sa kahayag na iyang nakita. Wala niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag. Ug ang kangitngit ginganlan niya gabii. Nilabay ang kagabion ug niabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Diyos, mutungha usa ka wanang nga magbahin sa katubigan ug nahimo kini. Unya miingon ang Diyos, mutungha usa ka wanang nga magbahin sa katubigan ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Diyos ang tubig na dito sa ibabaw, gikan sa tubig na dinhi sa ubos. Nahimo kini, ginganlan niyang langit ang wanang, nilabay na asab ang kagabion, ug niabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya, miingon ang Diyos, matingog sa usa lamang kadapit ang tubig. Ubos sa langit, aron mutungha ang yutang mala. Ug nahimo kini. Ginganlan sa Diyos ug yuta ang mala. Ug ang tubig nga nalain ginganlan nga dagat. Nakita sa Diyos nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon siya, mutulog sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom. Kadtong may dili ug kadtong mga kahoy nga namunga. Ug nahimo kini, busa nituruk sa yuta ang tanang matang sa tanong. Nakita sa Diyos nga maayo ang iyang gibuhat. Nilabay na usab ang kagabion ug niabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikatulong adlaw. Nagtago na usab ang Diyos, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii. Ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Budanag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Ug nahimo kini, busa gibuhat sa Diyos ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga mao'y maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Buwan, panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipanimutang sa Diyos ang mga iwag diha sa langit aron magdanaas sa kalibutan maghatag og kahayag sa adlaw. Ug sa gabi, maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Diyos ang maayo ang iyang gibuhat. Unya, nilabay na usab ang kagabion, umiabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikaapat na adlaw. Ngayon na usab ang Diyos, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan. Ug nahimo kini, busa gibuhat sa Diyos ang mga dagkong mananap sa kadagatan. Ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ang tanang matang sa langgam, nakita sa Diyos na maayo ang iyang gibuhat. Unya, ipanalanginan sa Diyos ang mga mananap sa kadagatan o diinan. Sanay kami, iglupanin niyo ang kadagatan.
ngadto sa mga langgam ningan siya. Sanay kamo ilabay ang pagabion ug iabot ang pabuntagon. Kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya ingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang natrenlaing mga mananap, mga kahayupan, ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap. Ug nahimo kini, busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan sa mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maoy maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya ingon ang usabang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila ang mao nagbuhat sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babay, sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamo daghan ug lupa ang kalibutan. Sa inyong mga liwat ug gumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may ginhi, ug sa ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab ang tanang ihalas nga mananap ug kalanggaman, ang mga tanom nga lunghaw aron ilang kanon. Ug mahimo kini, nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug malipay, ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikaunong nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaan ini sa ikaputong adlaw. Nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipanguray siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikaputong adlaw ug gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat. Ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug ang tanan nga anaa sa langit. Nadungog ba ninyo mga bata kung giun sa pagbuhat ang kalibutan? O yun sa ganito pagbuhat ang kalibutan? Nabuhat ang Ginoo. Unsa man, nagbuhat sa siyang kahayag. Adlaw, gabi. O, nagbuhat sa adlaw, gabi. Nagbuhat siya sa tanan. Nakita ba ninyo kung kapila ka adlaw una niya gibuhat ang tao? Ikapila ganito nga adlaw na gibuhat niya ang tao? O, ikaunong. Diha, ang una-una na ito nga, sa ikaunong, gi-prepare na sa Ginoo ang unsa man. Gi-prepare na niya ang mga kinahanglano na ito. O, mga kinahanglano sa tao, unsa man. Sama sa tubig, isda, nga para ta magkataon. Mga prutas, mga kakahuyan. O ang mga kanang kuan sa langit, kaya para ta mahayagan. O diha na ito makita, unsa ang gugma sa Dios alang ka na ito. Nga nga ito ay pag ikaunom, nagbuhat siya og tao na sama sa iyang dagway nga naibakba, naiilom, naikamot. Pero kanang gibuhat sa Ginoo, nga parihan na gibuhatan sa niya og bakba, gibuhatan sa niya og mata, gibuhatan niya og tiin, gibuhat niya ang tanang, buhaton ta na si, gibuhat na sa Ginoo para kitang mga tao unsaman. Para kung naakay tanawon nga maayo, kay nilot na kay ang palibot nga gihatag sa Ginoo atong tanawon. Kanya nga itong kamot, gamito na ito sa maayong buhat. Sama sa usama nga maayo, maayong buhat. Itagaan na kanya ang tanong, busa ang tanong, ato. Atiman. Atimanon. Oo. Kaya itagaan na ito sa, ang Ginoo, pagbuhat niya sa tanan, iya po ginan nga pag sanay kamo. Busa ang ihatag sa Ginoo, ato. Ang pingan. Ang pingan, umahal mo. Kaya ang ihatag ko sa Ginoo na ito nga, maghatag ko sa Ginoo na ito, mga kahayupan, ako ko na siyang ampingan. Padaghan, padaghan. Dili na ingon nga, ato na na siyang pangihawon kay. Total, gihatag mo na siya sa Ginoo. Ako ko na siyang ampingan. Kung ano siya gihatag sa Ginoo na ito, ako ko siya ibalik.
Nakasabot mo mga bata. Sabot. Unya, ang adlaw ng Domingo. Sabot ka, Jillian. Unsa may buhaton na po sa adlaw ng Domingo? Simba ma. Oo, mabit ba? Adlaw ng Domingo. Magpasalamat sa Ginoo. Oo, karang ihatag sa Ginoo nga. Ang adlaw na pagpahuway. Ang adlaw na ako siya simbaho, nagato siyang daigun. Ako siyang kasalamatan. Kay before niya gibuhat ang tao sa ikaunong kaadlaw, gihatag usa sa Ginoo ang tanan nga makakaunta, makakuha ta og isda sa dagat, makakuha ta og mga tanom ug binot kay ang mga talan-aon. Diba unsa kita ka pinagat sa Ginoo ano? Kay probo niya gibuhat ang tao sa ikaunong nga adlaw, giuna usa niya og panindot ang kalibutan. Busa ako ba nang gisunod? Nami ba nato nga ang presensya sa Ginoo nga naa? Yes. Tama sa unsa man? No? Sa man, maginhawa ta. Kaya gihatag ka na sa Ginoo. Kaya kung wala pa na nga ta, gihatag na to. Makabinhawa ba taro? Hindi. Hindi. Pinanggap kita sa Ginoo. Busa, ang Domingo, ako sa nang ibaos niya, musimba ta. Kaya ako siyang pasalamatan. Ako siyang daigon sa iyang gihatag ka na to. Kaya ang ato ang kinabuhi, di ka niya. Busa, ako siyang pasalamatan ng daigon, no? Sa mata Domingo, ang iyari kong gihatag. Ang iyang gihatag magbuhat gani sa kalibutan pila ka adlaw? Unom ka adlaw pero pila ka adlaw ra gani iyang gusto nga iyang ipangayo gani nato nga moadto ta niya? Sa ka adlaw. Sa adlaw. Ato ba nang gibuhat mga bata? Yes ma'am. Manimba ba mo sa school sa kuan sa simbahan sa inyong mga binikanan? Dili ma'am. Usahay, usahay tapulan. Tinanglan mga anak nga musimba gid kita og atong ipa. Kibaw ni mama, mahimo kay si mama nga diin mo kakibaw ata uy. Hindi ka ma. Basta itaw diri sa Genesis ma. Sa chapter 1 and sa Bible mo amo ma'am. Oh, sige lang anak kay Naaman dili makahibalo man ka kung giunsa pagbuhat ang kalibutan. Amun mo rin kung imong mama, ma, dapat nagpasalamat ta kay kung nibawag ng takaroon, mukaon ng takaroon, kinanglan mo bawas po ta sa Ginoo. Dili ta muno mo pagpasalamat sa Ginoo, pagampo sa Ginoo, samta mo ginhawa pa ta, samta mo baro pa ta, o natay kinabuhi. Kaya nga to ang kinabuhi, dikan ka na sa Ginoo ang tanan. Nakasabot ka mo mga bata? Nakasabot. Katikis. Kung karon, nako i-assignment ninyo. Ang ako i-assignment ninyo, kay, kung ano man, oras naman, na may ka ng subject teacher nga musunod na to, no? Ang ako i-assignment ninyo, kung unsa, kung makita ninyo sa inyong mga, kung ba, sa inyong mga palibot, sa inyong balay, kung sa'y dibuhat sa Ginoo ba, nga naasad, makita ninyo ba sa inyong palibot, mauna akong i-assignment ninyo ha, sa sunod na itong kita. Sige, mamarog na ta, kahit mag-angko na ta. Ibang tanan, sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Jesus Santo, ang langit ng amahan, salamat kaayo, karong adlaw, ang kami nagpatigong, nakadungog kami sa imong pulong. Salamat kay Lord sa pagbuhat sa tanan. Salamat kaayo nga kami nakabarog, nakaginhawa, o salamat kaayo nga before nimo gibuhat, Lord, giandang na nimong tanan para ka namin. Kini akong di pasalamatan, pinaagin ni Kristo, yung anak among Ginoo. Amen. Pangalan sa mahan sa anak, Espiritu Santo. Amen. Amen.